palihog manindog alam sa santos nga misa. Matutudlo ania kami karon inuksa ang kasing-kasing sa imong puno. Iingin ko imo kami sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanyo. Mga igsoon karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Alfonso Maria de Ligore. Ug sulod usab niining santos nga misa atong iapil sa atong mga pag-ampo ang mga igsoon natong nagmasakiton nga naa karon sa balay tambalanan ug nasa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Aron mahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala kitang tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako ug dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Kaloy kami, kaloy kami, kaloy kami, Kristo, kaloy kami. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan, ug bag-ong mga panag-ingnan sa mga bertud, itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria de Ligore, alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang, aron makadangat usab kami sa pagambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias.
Mingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo sa katawan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo nga gisulti ko batok niining temploha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kun buhaton ninyo kini ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon ania ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihuna-huna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini. Kun patyon ako ninyo, kamo og ang tanang mulupyo niining syudara, sad-an, tungod sa pagpatay sa tao nga walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta. Dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Dios, sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam, anak ni Safan, busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan, aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, tiyasay mong dakong gugma, tubag ka ako. Palingkawas ako sa kalapukan, inaut unta nga dili ako maunlod. Maluwas unta ko sa akong mga kaaway, ug sa kailadman sa katubigan. Dili unta ko malumsan sa tubig sa baha, nisuyupon ako sa kahiladman. Niyang gahong magtakong sayang baba, ibabaw ka nako. Apan giantos ko ug anaa sa kasakitan, ang imong makaluluwas nga hinabang, o Dios manalipod unta ka nako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa kamong mapabsanon ug pagsadya,
mo nga nangita sa Dios, magmalipayon untang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo nagpatalinghog sa kabus, ug ang iyahang anak sa talikala dili niya isalikway. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Ginutlogi kan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Ni adtong panahuna, si Herodes ang nagmando sa Galilea. Nakabalita mahitungod kang Jesus. Siya maugayod si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes maumay nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson ug prisohon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay man god og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mga asawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudyo, kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babay ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo at tubangan sa tananiyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita, o gidala niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang lawas o gilubong. Human niini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Maayong udto kanatong tanan ato sa pakpakan ng Ginoo. Kung naminaw mo sa ebanghelyo karon mga igsoon, mao ni ang pinakapait nga nahitabo sa kinabuhi ni San Juan magbubunyag. Brutal nga pagpatay kang San Juan nga magbubunyag. Mga igsoon, kung nakamatikod mo ani, I don't know kung kitang tanan nakamatikod niini, kung naay napulo kataw nga mudayig nimo, unya usa ka buok pod ang musaway, unsa man ang kasagarang magpabilin sa imong hunahuna. Sigurado ko dili kadtong siyam ka mga pagdaig, kundi ang magpabilin kadtong usa ka pagsaway. Gani usa ka adlaw ni nato huna-hunaon nganuman tungod kay sakit ang kamatuoran, labi na kung kahibaw ka nga tinuod ang giingon, tinuod ang gisaway nganha nimo. Mga igsoon, ingon niini ang nahitabo sa ebanghelyo karon. Ingon niini ang gidangatan ni San Juan nga magbubunyag.
gikonpronta ni Juan Bautista si Herodes sa maong kamatuoran nga dili siya ganahan makadungog. Gisultian ni Juan magbubunyag si Herodes sa maong kamatuoran nga di niya gustong madunggan sa iyang dalunggan. Why intention si Juan nga pakauwawan si Herodes? Isulti lamang niya ang kamatuoran. Pero mas gipili ni Herodes og Herodias ang ilang kagustuhan kaysa kamatuoran. Mangutana mo, unsa man ang konteksto di ay Father? Kung nagpatalinghog mo sa ebanghelyo, masabtan ninyo kaayo. Pero para ato pag yung masabtan, mauni ang konteksto. Si Herodias o si Felipe, legally nga minyo. Now, si Felipe o si Herodes, kinganlan man ni sila og Herod Antipas o Herod Philip, tulo man ni sila kaigsoon. Ang gihisgutan lang sa ebanghelyo kining duha ka magigsoon, si Herod Philip o si Herod Antipas. Si Herod the Tetrarch, wa na siya giapil. Ang ilang amahan mao si Herod the Great. Kung nakabantay mo sa dihang gamay pa ang batang Jesus, dunay naglaraw nga ipapatay ang bata, ilang amahan, si Herod the Great. Now karon ang gihisgutan dinhi sa ebanghelyo, si Herod Antipas or si Herodes o si Herod Philip. Igsuon ni silang tulo, igsuon ni sila. Now karon si Herodias o si Herodes, gusto siya makigminyo ni Herodias. Buti pasabot, kabit ni Herodias ang igsuong lalaki ni Felipe nga si Herodes. No, kabit ni Herodias ang iyang brother-in-law. Sa ato pa di ay diha na ang kabit-kabit kaniadto. Oh, kanang mga nagkabit-kabit diha, diha na din na sa una pa. No? Pero sanglit kay gipugos magyud ni Juan nga di lagi na matarong inyong gihimo. Unsa may gidangatan ni Juan, gipatay si Juan tungod kay dili madawat ni Herodes o Herodias ang maong kamatuoran. Mo na mga igsoon, gumikan sa kasuko, ipapatay si Juan. Mo na nga ang anak nga babay ni Herodias, traditionally ang pangalan ni kay Salome man, ning sayaw siya diha atubangan sa ni Herodes o sa iyang mga bisita. Nya nihangyoon sa may imong gusto, sinugyutan sa iyang inahan, gusto nako ang o ni Juan. Muna nga wa na makabalibad si Herodes, ipunggutan og o si Juan. Mga igsoon, dili ba ingani pud ta usahay? No? Unyani ta usahay, kung kumprontahon ta sa uban tungod sa atong sayop nga gihimo, ang una natong reaksyon kay ako na po'y bantayan, ako na lamantanan. Mo na usual natong nga reaksyon kung kumprontahon ta sa uban, labi na kung ang gikumpronta kamatuoran nganhi kanato. Masuko ta dayon. No, imbes nga pangutan-on ang kaugalingon, dipinsaan hinuon nato dayon ang atong mga ego. Ang tinuod, dili man ang kamatuoran mo'y atong kaaway mga igsoon. Ang kaaway mao ang atong pagkamapahitason. Period. Way laing kaaway nato kundi ang atong pagkamapahitason. Dili taganahan mo angkon sa atong sayop, dili taganahan magpaubos. Maong usahay, mas dali ang paglikay sa tao nga nangureher nato kaysa pagbag-o sa atong kaugalingon. Mao ni klaro nga pagkasulti. No? Kini bitong koreksyonan ta, kining korehian ta sa laing tao, sultian ta sa tinuod, masuko man ta. Unya, at the end of the day, kitang mga nangureher, kitang misulti sa tinuod, kita mo'y maot after all. Mao ni klaro. No? Pero kitang nahitungdan, kitang gikurihian, kitang gisultian sa tinuod, mahimo ba nga ato pong dawaton bisag gamay? Kung kahibaw ka nga tinuod na,
mahimo bag atong dawaton. Kay dili man sad na para niyak sa katong nangureher, para man sad na nimo nga mutubo ka. Sahay lagi kay di man ta mo dawat, ngano man habog man kayo ang pagtan-aw nato sa atong kaugalingon God. Taas man kayo nga atong pagtan-aw sa atong kaugalingon. Amo nay mahitabo, maot ang tao nga nangureher, dili katong tao nga maoy mismong nahitungdan. Mga igsoon, ang tinuod nga nahigugma nato, dili katong sigi og appreciate nato, kundi katong tao nga magsigi og badlong nato, katong tao nga magsigi og sulti nato sa kamatuoran, bisan og kahibaw siya nga posible nga masakitan ta niini. Ingon niini ang gihimo ni San Juan Bautista, mga igsoon, og labaw sa nga tanan, mausab kini ang gihimo ni Jesus. Wa tagikundina aron pakauwawan, kundi iya kitang gitulid aron luwason. Sa katapusan, kuno galing adunay mga tao nga motulid nato, pero sa dili pa ta masuko, suwayan ka natong pangutana atong kaugalingon, Lord, aduna ba kay gustong pag-uhon kanako? Tungod kay ang kamatuoran sakit man dawaton karon, posible nga kining maong kamatuoran maura pod ang magluwas kanato pohon. No? Kining atong mga sayop nga gipanghimo karon, nga gibadlong ta, gikoreksyonan ta, posible nga maura pod ni ang magluwas nato pohon. Mo na nga atong pangutanon natong kaugalingon, Lord, do na ba kay angay bag-uhon para nako? Amen. Amen. Palihog tindog. Pagampo alang sa mga masakiton, o Diyos Amahan nga magahatag sa tanang kahupayan, nga nagbuot ka sa pagtambal sa mga balatian sa mga masakiton, pinaagi sa imong anak, patalinghugi nga maluluyon ang pagampo sa mga nagtuo kanimo. Ipadala ang imong Espiritu Santo, ang Paraklito gikan sa langit, nganhi aron pinaagi ni ining lana nga gihimo mo gikan sa kahoy nga lunhaw, alang sa kaayuhan sa lawas, ug sa tanang hilugan ni ining lana nga panalipod sa lawas sa kalagog sa Espiritu, alang sa paghupay sa tanang kaguol, sa tanang balatian ug sa tanang sakit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog tindog.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, inita nga mong kasing-kasing sa kalayong langit nun sa Espiritu Santo, nga mitugot kang San Alfonso Maria de Ligore, sa pagsaulog ni ining Eucharistia, ug pinaagi ni ining maong misteryo, sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Alfonso Maria de Ligore, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali, o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo, ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon ug sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Dios sa kagapuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Ay kulang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining paan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Ingon man Ginoo kining katawhan nga nasa imong atubangan karon. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles Pedro ug Pablo, ug sa tanan nga mga santos ni San Alfonso Maria de Ligore nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi ni Kristo uban og diha kaniya ang tanang pasidungog ug pagdaig kanimo Dios Amahan nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Humugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanino.
Karon ipakita ta ang timaan sa atong panaginig suunay, panagdait manaa kaninyo, peace. Sa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluin kami. Cordero sa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, kaluin kami. Cordero sa Diyos na nagawag kang sa mga sala sa kalibutan, at lagi kami sa kanila. Mga igsoon, mao kini sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas sa dugo ni Kristo, madam. Akto sa espirituhanon nga pagkalawat. Akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw, anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diya sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako. Ug hingpit kong giusa nga akong kaugalingon nga na kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria de Ligore, nga usa ka makanunayong tigpanghatag ug tigsangyaw nining balaang Eukaristiya. Itugot nga kaming imong katawhan, mukalawat niini sa kanunay, ug sa ingon mahiusa pagdaay kanimo sa walay hunong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, et soli Spiritu, a te suspiramus, cimentes implentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, ilus tuus misericordias oculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exilium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Oremus. Omnipotens impeterni Deus, qui gloriose Virginis Matres Mariae corpus itanimam, Odinium Filii Tui habitaculum mifice mereretur, Spirito Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione litamor, eos pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christom Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Sa dili pa nato tapuson ang santos nga misa atong pasalamatan og daygo ng Ginoo nga niya karon dinhi nakatambong sa misa ug nakaalagad kini atong pakpakan ng Ginoo. Human sa katapusang panalangin, akong hangyoon to mga nag-birthday karon, nagsaulog sa kasumaran silang kaminyoon, ingon man ang mga bata nga niya dinhi, duol mo sa tubangan kay bisingan mo ni Father. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanino. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.